Nalito ka dili lagi. Ang suri man ko diri. Hala kadako ni. Karo mo kita paglit utong na ko ba? Buang ka lo. Lupad-lupad man ko. Ha? Lupad-lupad ko ana. Asa mo ka na mo gabi? Namura di kag buang nang lama ka dili. Mukha mo nag-out na ko dili baya. Hala kadako ni mapakaon oy. Panghatag. Nanak ko sa sila na mo giluto. Lo, mo di tambo ka kayo kusuki ka mo kaon. No, dito bi. Away na pud ka. Ako pa ning tirin niya. Niwaday ni. Kuha ni. Madan, inyuhan ni. Parking na lang ako dito sa People's Park. Pandato man eh. Ang pandato. Ako pa niya sa lulo binin ako sa lulo ni nako. Bahog ni mo eh, plaway kayo ko. Karo ba kay tagbabae nga Batwoman? Batman. Nice kayo. Bye man ni mama. Muna nagbuwan sa public market ay. Hindi man ko buwang. Ang gwapa gani kayo ko. Ulo puso. Ulo puso. Kabat ka ba? Kaya ka mo ka ha? Halaway kayo anak. Marites ay. Marites ay. Muna magkakuha na eh. Gay ko pe. Wala. Dili lagi ka mga hatag. Hindi ko maghatag nimo kay. Lain ka kag costume. Nice kayo. Nice man eh. Dili man ni maot. Bati na bati. Ah. Oh, bati ni mong kwano. Bye man ni mama. Nice kayo. Mama ni mong tabian. Dili man si Mama Marisol tabian. Tabian hoy. Dili man gud. Gusto ka ngutang gani. Dili man. Bad kayo ka. Wala japong ka nausap. Wala jud ko nausap. Lain kayo. Dakuan ni mo ng kaon anoy. Ikaw na tanan kaon. Suya ka. Ikaw na. Di ay. Kinaba. Di ko na ta. Sige, balay-balay tan do ha. Dili ka. Manaway man gud ka. Lamit kay balay-balay utong dako na. Ay, kaya kang away. Hindi na nakawayon. Kanang awayon ta ka pero lain nga away. Ano ni mo pagkaon, oy. Kaon di lang. Ang pagkaon Basta oya nga tando ha. Kaya lang. Gila na sa padagano na to ning tirin sa kwan sa Ikaw guroy. Ay, mula man pagkabaw. Ikaw bira. Ikaw bira. Kasi mo nagkabaw. Ay, kaya mo nagkabaw. Ay, nabog ka. Wala lang ikasudan. Gihatag. Dahil ko, pe. Dahil ko. Dala. Ngunya man. Galigag. Susuka ka. Ano gago? Wala ba yung dapat mo yan? Buwagan.